pag-amping diya. Nganong imo ni gibuhat na ako nga gihigog mapamanunta ti ka. Ako kang giantos, bisan dagan kag sala diri nako, pero ikaw pa'y nakahimo sa pagbiya. Nganong namakpak man mo? Nalipay mo nga nasakitan ko. Mao na mga palangga. Nganong imo ning gibuhat diri nako? Kasakit sa akong dugan, Maria. Pero, mahalag imo kong biyaan. Dalhalang gihapon ang akong gugma. Gigugma gihapon ti kabisan imo ning gibuhat diri nako. Naanad na ko nga permerag yung biyaan. Permerag yung pasakitan. Kining akong dagway, membro dagway nis kasakit. Ini membros kalipay. Kay sukad ka ni Adto, wala pa ko hinigog mga dili mo biya. Wala pa ko'y gihigog mga dili mo agas akong luha. Sukad pa sa nag-edad pa kong 14. Katong nagsugod kong loving-loving. Bisan kinsa na lang ang akong giyatagan og panahon. Bisan kinsa na lang akong gisaligan sa akong gugma. Pero nganong dili nila ang pinga. Ingon ani na balang yun ka ako kadimalas ning kalibutan. Hello ni Ma'am Leslie na wala hinoon naghatag og 50 stars. Sukad nga nibiyakan ako. Wala na ko'y pamahaw pa ni Udto. Pero ako orang tingbons pa ni hapon. Naghanon gihapon nako og kaon. Bisan unsaon, tinuod, imong makita nga nagkatawa ko. Biyas atubangan sa mga tawo. Pero sa tinuod lang, ako na lang gihilak ang tanan sa sekreto dito sulod sa akong kwarto. Nasayod ka? O nakapangutana ka? Nganong dili na ako ipakita nga nasakitan ko sa imong pagbiya? Tungod kay gipanghambog ti ka sa akong mga amigo. Nga gihigugma mo ako, pero nasipyat ko. Hindi ay maayo. Ang magsasalita tayo ng patapos kasi hindi patapos ang laban. Masasaktan pa rin yung ating dugan, mga kahigalaan. Nagtuog ko ikaw na. Ang akong ipaila-ila sa akong mama o papa. Ganong imo gibuhat na ako, Maria. Nganong nahimo nimo nga masakitan ko. Kada gabi dili ko katulog tungod sa kape. Halos tanang gabi dili ko makatulog tungod sa utang. Nganong imo ning gibuhat nako, Maria?
Pero bisan pa man. Okay ra. Kung baon gihapon ti ka, Maria. Bahala na. Si Niel. Manginaot ko nga inigbalik nimo. Kay kung maon na unta nimo ako. Sige mga palangga, kinigyo sa Maria. Oy, mamiya, gini sa Maria. Ngalan ray buutan mga palangga ang batasan. Kay balo man day ka mo drama tang mura man ka ginighilak ni mutang mura kag iro kitag daotang espiritu. Hello ni Nairam GMC Maria Elioso. Shout out mga palangga ni Ilud Sinarev. Nagkasalamat sa inyo pag-share mga igala. Mike Wanton, Danny Virginia. Dagang salamat ninyong tanan. Onia mga palangga. Dagang salamat ni Kim Zinider. Dio Zoe Dian Sarin. Ayong otatang ganahan ko mo palit og DTX 500 og may TC. Sige mga palangga. Contact mo na ko 0966-231-8394. Ayong oto ni mo dihatang pastilan tang nakahilak yun ko nga nagkatawa sa imong drama. Kalisod anang maghilak kaon niya magkatawa mga palangga, no? Unsaon ko na nimo mingon ka. Sa tanan nga mga naminaw karon mga palangga, hello ni Ma'am Nizlao. Sige, tawag mo mga naminaw sa radyo, mga naglantaw sa Facebook Live. Onia sabot tadaan mga palangga nga inigtawag ninyo paminaw mo diretso sa inyong cellphone mga palangga. Ang RAM Plus available sa Butika Genesis Himalalod, okay?